I'm back. Karon dugay kay kuning mata. Kay basta Sabado ug Domingo dugay jud ko mong mata kay kuan ka na magbilay man gud ko usahay. Basta Sabado ug Domingo magbilay ko ana. Sabado sa Biyernes sa gabi og Sabado sa gabi magbilay ko ana kay magtan-aw lagi ko Korean novela, Korean drama. Dugay ko mga mata pagkabuntag alas bubawi ko sa oras ba kay di pa kinahanglan man jud og 8 hours ka matulog. So nga kung matulog kong mga alas 12 na jud na dili jud ko mulagpas og alauna ka malipong man ko ana. So alas 12 na jud na siya kutob. So 12 mata ko mga 8 sa buntag or mga 8:30 mata ko ana or 9 basta Sabado sa buntag o Domingo sa buntag. Pero kung duty na ugma sa buntag dili na ko magbilay-bilay, matulog na ko mga 8 to 9 na siya o 8 to 9 10 basta ana close na ng 10 matulog na ko ana 10:30 matulog na ko ana kay mata pag 7 man ko mata mga karon dugay ko na mata manglaba pa ko. Kagahapon gikan ko kagahapon ng adto kog Star Mall. Wala jud ko ka vlog sa Star Mall kay banha kaayo ang Star Mall na basin man gud makapay right sa ato ang video. So wala na lang jud ko nagbuhat og video mag-vlog unta ako sa akong nagunsa ko sa sulod sa Star Mall. Puro man mga music na may nag-zumba pod. So, wala jud ko na kuan na vlog dito kay ang plano ko mag-vlog ko so good niya kay wala man kay kuan man pag adto na sa Star Mall kay fighting banhaan dagan kay mga nagpa-sound dito. So, wala na jud ko nag-vlog. So, karon Domingo mao pagmata na ako apit ta alas 9 mo kay pagmata na ako kay dugay lagi matulog pagka Biyernes sa gabi o Sabado sa gabi dugay jud ko matulog karon manghipos na punta hipos na pud ko kay among laban na pud ko taon. So see you later guys magtuwas ako panghipos sa bye guys, I'm back. Karon pa ko nagbalik og video kay vlog kay kuan ikan ko na pagmata na ko di ba kagay na nag-vlog ko tapos na busy na dayon ko panghinlo panglaba karon pa ko na human alauna na pwede ko na human ko kaya kung magsige ko og vlog kung magmatiwas ng trabaho mo na tiwas anak ko karon pwede ko na human o mapakoy paniud ko. So, ako na lang buhaton. Bago ba kong liko? Bako akong human. Wala ko paniud to. So, nakahuna-huna man ko nga naklapay na palit na noodles. Naadto ko okay na Star Mall. Tapos napay nakita nga mga Korean foods, mga Japanese foods. Sa i-try. Ako nang i-try. Hindi siya kahalang. Abi ko katong, amot lang kung mauban yung kinakaon sa mga Korean actors, sa mga naay Korean drama. Pero, sa akong nakita, mga mauni, pero ang giingon nila is made in Japanese, made in Japan. So, yakisoba pala di Nisen yakisoba. Hindi ko kasabot sa ilahang watery kasi dun ko Japanese. So, hindi ko kasabot. Pero ang ilang giingon is made in Japan ni. Ang mga pagkaon anin, ang mga Japanese. So, i-try nato ni kung kaya ba na kung kaon ani. Itawag di siya og OFO. A unidentified flying object. Ang meaning niya ang nakasulat diri
So, nakita na ako ni, mahal man di ay ni, 200. Try lang dito ko kay. Kung gusto kong makaw ito mga noodles, kaya marag naibog ko ba? Siguro pa daw ko yung drama, pero hindi na naman pang mga noodles also. Murag na, paano ko ba na-excite? So, pag sunod na ako, tanaw-tanaw ko, kaya naalang ito yung paliton unta, kulon, or itong iyahang ito ka na, parang para sa mga hater nga sa ng tumbler. Wala akong planong paliton. Nakita mo ako na ay dito BTS o kuan ka ng kolon. Pang plano ko. Wala pang boy quarters. Wala akong palit. So, try lang. Akitan man ako ni. Duha ko nakitaan. Nakitaan ako ni. Kani special fish wrappers. But siya, wala man nakabutang nga unsa yung meat. Asa ni nga kuan. Kasi Pampanga ka di ay ni. So, dito manggod kay halo-halo na ay mga Korean foods, Pinoy foods na dito. So, ani, isa na sa kong mga paborito. Palit ko. Na ay spicy ani, pero ko rin pa spicy kay. Hindi ko kay. Pao mga halang. Kanina, try lang dyan kuhan. Kung kaya ba dyan ako makaon, ani, kung hindi. Sorry na lang dyan. 190 dati, 190 ni. Karon daw mahal 200, 200 or 250. So, karon naman po ko rin pala. Kung try lang dyan ko, so, karon nag-init man ko, init tubig, kay mauman daw ay butang. Init tubig. Ito lagi ko na yung ay, abrihan pa man dahil ni cover dahil ni siya. Then, na ay mga instruction nga imo i-follow din. So, niya na wala pa mo ng bukal. Ayan na ako siya i-open pag mo bukal na. Tanawon ninyo kung ano din siya. Kasi parang ako sulod. Wala akong paniod to karon kay wala pa mo ko paniod to alauna na wala po question ask. So, wala po ko ka na-order. Wala po ko lutuunon. Na ako'y lutuunon nga kuan kamay karne pero niya itong panihapon. Ito kayo na akong kanin. Mainit naman ito. Pero po ko nangungog panglaba. Nagtawil pa ko. So, balik pa ka dyan guys ha. Balik ako kay tatawal sana ako dito sa kuan kusina kung bukal na bagay babay sa kacang.